ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon unang Biyernes sa Lenten season, unang Biyernes po doon sa atong buwan sa Marso, atong debosyon sa Sacred Heart of Jesus, Alliance of Two Hearts. Iampo nato ang atong mga tanang katawhan sa kalibutan nga mabag-o unta ang atong mga kasing-kasing o makasulod ang grasya sa Ginoo ug ang grasya sa paghigugmaay, labi na gyud sa atong mga leaders sa simbahan ug sa atong gobyerno. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning ilang pagpamalit og slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapabag-o sa kasing-kasing o kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Mag-ampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya, itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayonon uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit ug kusog ug ayaw pagpugong-pugong. Ipatugbaw ang imong tingog ingon sa trompeta, sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala, ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton, daw usa ka nasod nga matarong, ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako ug hustong hukom, ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kung dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangaway
ug mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyoha dili makatabang aron dunggon ang inyong pagampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo ingon sa bugang ug sa pagbanig ug sako ug abo? Mao ba kini ang gitawag ninyo puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa mga gapos sa sala o pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbalik sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mauman nga hatagan ninyong pagkaon ang mga gigutom? O papuyon ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan? O nga bisihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan? Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali. Magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kamahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios dili nimo tamayon. Kaluy ako Dios diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios dili nimo tamayon. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios
Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang mahinulsolon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsolon ug mapaubsanon no Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsolon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang matang sa puasa nga naandan sa mga Hudiyo. Di sila mukaon, niya di sila maligo, dili manghilamos, ilang gubot-gubuton ilang buhok, niya magsulob silag sako, maglingkod og abo, magbutang og abo sa ilang ulo, aron nga tan-awon gid sila nga masulubon. Nya ilan ang buhaton once a week. Kamo kapila man mo magpuasa? Why puasahay? Pag Miyerkules sa Badlis, ting puasa to siya. Nya ini karong Berni Santo, ting puasa. Nya kada Biyernes sa Kwaresma, abstinensya. Muna gisugo sa atong simbahan. Why puasahay? Pero posible sad nga sakto kay ang mga tinun-an ni Hesus wa man magpuasa. Wa sila nagpuasa. Ngano man kay kuyog Manila si Hesus. Kung ang matud pa ni Hesus, kung ang pamanhonon kuyog pa sa mga dinapit, awa gid na puasa, mangaon gid na sila. Pero ini kawagtang nas pamanhonon, awa naman sa hikay na makuha na sad na magpuasa na sad. Pasabot di ay mga igsoon kung buhi ang Ginoo sa atong kasing-kasing o kinabuhi, wa gyud kasubo, way kasakit, way problema. Ilingay mong tupad.
Ing naa karoy kasakit. Ing na kay kasakit ron. Na og naa gani pasabot dili buhi ang Ginoo sa imong kasing-kasing og sa imong hunahuna og sa imong kaning kinabuhi. Matod pa ni Hesus diri sa Ginoo diri sa unang pagbasa, ingon siya, dili man na mao ang kanang inyong gibuhat nga puasa, di man na mo'y akong gikinahanglan. Ingon siya diri, ang puasa nga sama sa inyo ha, dili makatabang aron dunggo ng inyong pagampo. Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang pagbugto sa mga gapos sa sala. Kanang sala bitaw mao ginay atong hunungon. Lingay mong tupad ing na daghan kag bugtoonon diha. Unsa maroy imong bugtoonon nga sala? Kanang imong pagkayawyawan, pagkalibakira, pagkabakakon, kanang imong pagka materialistic, ana no? Wa na gani jud ka ni palit og slat karon kay imong yung itagana anang imong pagpa-colors buhok, pagpa-ribbons buhok, panumpay ang mga pilok, sumpayan ang mga kuko. Kuan man na sila gitawag mga vanities. So pagbugto sa mga gapos sa sala, pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog. Basig daghang ginaog-daog karon. Pangutano nato ato mga politicians, wa ba sila gidaog-daog karon ang galingkod sa administrasyon? Wa ba gidaog-daog kanang sigihan nila contempt, sigihan nila impeach, inana ba? Sigihag kiha, gamay lang sipyat, kiha dayon, ana, nya di ra ba ikihas korte, adto ra gyud sa kongreso kanang ilang hiring-hiring diha nga murasag maka-question sa taba. Sahay. Una, pangdaog-daog man na, panggipit, opresyon, mao din ay puasa nga gustos Ginoong kuhaon. Di ba? Kamong mga ugangan, kusog kayo mong mudaog-daog sa inyong mga umagad. No. Inyong mga in-laws, daog-daogon. Mga manager, kusog kayo mudaog-daog sa ilang mga staff. Mga employers, kusog kayo mudaog-daog sa ilang mga employees. Di tagaag bonus. Nya, paninglan pa anang bayad sa PhilHealth o sa SSS o nya, dili day i-remit. Apil pang St. Peter. Unsa man na daog-daog, pangdaog-daog. Mga landlords, siging pangdaog-daog anang mga tenants, patrabaho og maayo, gamay ra kayog sweldo. Ang amo kapalit og branyong sakyanan paghuman sa ani, ang mga saop tungtungan pag-utang usahay. Ana. Unsa man na di na pangdaog-daog. Nang mumutingog. Ambot ka nang dili pagpalit og slat, di ba ka pagdaog-daog sa naspari tingali no? Pari ba hapit na lang nangagisi ang og si baligyag slat. Wa gyud mo pa. Pila ra nang 500 ang SBF dag, 100 ang sa tingan to mo sa God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, 100 sa tong haligi parang Mama Mary, HPMM, 700 rin na tanan, o palitan na nimo, kada simana, pwede ka mo palitoy, wadyo kay 700 ya, ilingay mong tupad, na kay 700, ina ko no, na kay 700 ya, palit na yun. Moingon sana imong tupad pagara-gara sana ba moingon sana gusto man ko kanang challenge ni Father, challenge. Unsa man say challenge nato aning tulo ka mga klase sa slot, 11,200. 8,000 challenge sa kantong SBF dag nya
1,200 sa GHDP o 2,000 sa HPMM. 11,200. Hay may imo ana. Challenge o regular? Regular ka 700 ra ka pero sus gahi agyon. Pero ang mga sugarol kada adlaw nagsugal og labing minus 100 ngadto sa 200 pesos anang mga online nga sugal, mga sortries, mga loto kada adlaw. Siging pamasin anang mga yawanon kayong pamaagi. Mura magdili mo kasabot nga ang Ginoo nag-ingon man, "Way puasa basta kuyog ko ninyo." Nya kanus awan makuyog ang Ginoo nato kun atong sundon ang iyang mga pulong. Unsa may pulong sa Ginoo? Hatagi ang mga kabos. Mao ni dinhi. Bistihi ninyo ang mga hubo, pakan-a ang mga gigutom. Pasudla sa inyong balay or himuig balay ang mga way balay. Gibuhat ba ni nato dinhi? Nya nganong di mangyapon mo palit? Palit na. Ana di ba? Adto man mo mamasin anang naang para ra gyud sa kaugalingon, mao na ang resulta daghan tag problema, daghag kasakit, daghan ang atong mga kagubot karon sa kalibutan, labi na sa atong nasod, labi na gyud na nagsingabot ning midterm election. Gubot kaayo tungod na kay ang atong mga buhat ba wa maigo sa Dios nung pamaagi. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Pasabot kun maghinulsol lang kita, magbasol ug magpaubos, siguro gyud nga ninduton sa Ginoo atong kinabuhi. Dili ta mosalig aning mga politicians, apil naming mga pari na kami mao'y makapanindot sa kinabuhi nato kita mga Pilipinhon. Dili oy. Ang makapanindot sa atong kinabuhi maura gyud ang bridegroom, ang Ginoo mismo. Siya ra gyud makapanindot. Anha ka ng parlor para monindot imong naong? Dili. Inigawas nimo kusmod lang yapog naong imong bana iguli nimo. Magtan-aw sa imong bag-ong na parlor nga naong. Ngano man kay wa man kay mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. Di ba? Tugtog ra ba dayon? Na siya. Na kanindot unta ang ato mga politicians karon, dili sila aning batasan, common man gunang batasan sa mga politicians kana bitang mo insist gyud sa ilang kunuhayng gisulti. Bisag sayop na ang ilang gisulti, bisag klaro na gyud kaayo nga naa sila'y sala, di gyud muangkon. Pabakak to the max. Unya ang kadto ra bang nihisgot sa ilang mga binuhatan nga ngilad, mao na noy ilang gukuron, mao ilang ipapriso, mao ilang i-contempt ug uban pa. Hunong nakataani, no? So karon nanamoy napili ang mga kandidato sa pagka-senador, congressman, gobernador, mayor o mga board o konsehal, nanamoy na pilian. Nana, pag hinahinay na mong lista, ako naginahinay na sa kog lista. Naaman tayo pilianan, duhara man aka-team atong pilianan, Team Marcos o Team Duterte. Ana, hain man ani nila ang matinud-anon, kanabang moangkon sa ilang sayop, unya mo koreksyon sa ilang sayop. Hain man ani naa ba sa Team Marcos o Team Duterte, o luos lag panalipod sa ilang sayop, unya ilang atakihon ang mga tao nga mitan-aw sa ilang sayop. Sa mabitaw ana karong kuan, hinaut unta mapatin-aw na kumilik na ay lawyer nga ning ingon ning pahayag ba kay IT expert man siya, unya CPA lawyer pagyod, unya auditor pagyod siya sa mga IT system sa mga kompanya. Isip auditor, CPA na naman dairoy mo specify anang mo audit sad sa IT system.
nagigamit sa kompanya. Ano bang mga kuan diha ba, mga code ana na naman dai mo search ana nya ka mao ni siya nya iyang gitagaan o sa iyang opinion nga kining automated machine, counting machine nga gamiton sa kumilik kay bag-o man ni siya, dunay mga peligro nga mahak. Mo nang himo siya mga suggestions aron ang hacker sa mga IT karon systems dili unta makapenetrate aron ang election result dili ma-alter sa mga hacker nga gi-employed sa mga buangon nga mga politicians. Nasuko man noong kumilik, gikiha naman noon siya, gipriso naman ganit tingali to karon, gi-arrest naman tingali to. Ano bang ingon ana ba? Imbis nga maminaw, total, wa man sa siya mo ingon nga kana ganing invalid na lang siya gisuggest. Dili man dawaton ang suggestion, prisuho naman noon, ipa-disbar pag yun, ipa-invalidate pag yun ang iyang CPA license. Kanang magkaingon ta ba, nganong ana man, hain naman ang transparency, hain naman ang freedom of expression. Yan, nasa ko'y nadunggan nga lawyer, nga ning hisgot sad sa kaning mga palisiya sa about automated machine sa kumilik. Kinahanglan day kuno nga before gamiton 3 months before sa election kana di ay automated machine, kinahanglang dunay certification of third party nga expert. Unya i-publicize gina sa kumilik nga kining atong machine certified na ni siya nga safety sa third party nga expert on ani nga maong system. Unya human kuno ang nag-certify nya ila na nang i-declare in public, i-seal dayon na ang code unya tagua na didto sa safety bank sa central bank. Ingon ana ka delikado dai na kay peligro man na i-alter. Nya nabatay na dungog karon nagi-declare na sa kumilik basig wa lang ko kadungog. So 3 months before, so May man ang election, kanus aon ta na supposed to be i-declare 3 months man. Unsa naman taron? March, April, May, duha na lang. February unta. Ako gikas February hangtod karon wa man ko kibaw ana. So tungod aning maong pagkiha niya sa third party kaning atong usa sa mga botante o sa kandidato ni kiha ang kumilik na hinoy mga opinions nga nanggawas niya. Ako nakabati ko nga naagi di ay na sa palisiya sa kanang nasa kaning naamtoy RERE nga gihisgutan, i-search lang yan na ninyo nga kanabang related ba sa paggamit sa kubilik aning ni ang automated machine nga nya doon na pagid na ilaing requirement akong nadunggan, kinahanglan proven nga kanang maong unit nakaserve na siya og at least duha kuno ka kanilang counting, automated counting. Proven na ba? Untested. Unya, brand new man wala, amot na nabaka ni siya Di naman tong Smartmatic, nawa naman to, karon bago ko. But, unsa nang ko, ana? Ana. Muna nga doon ay mga opinions nga nanggawas. Nindot unta, i-welcome ni siya, i-welcome, unya, mag-discuss, unya, i-explore, unsa ka tinuod ang imong gisulti, unya, in public. Aron kitang mga botante, ang uban ana wa pa gani mapasahan pag isgutom kay maglinya ako kadaghan naman ko ana nga wa ko kakaon kay tuwa na ka sa linya o mogawas ka pulihan kag lain, init pa ka istanan, wa pa kay snacks unya sige kag butar dito hinuktok jud kag maayo sid ka ana unya ang resulta ihakra di ay pagkaluoy. Napay uban magbangka pag yun, mo tabok pag yung isla, bawd-bawd pa usahay, mauwanan, mainitan, kay mubutar yun. Inya, ang resulta, ihakra. Kaluoy, no? Muna, i-explore yun. Inya, in public, i-declare yun na siya. Kusog naman kaya itong social media karon mag-imbitar lang diha ang kumilik. O sige, mga media men, ari mo dire, social media, influencer, diri mo, tanaw mo dire. Kay maoning atong gibuhat karon pagkaninduta unta. Naagyon ba ang transparency? Magsuko-suko naman hinoon dayon. Pagkaluoy.
hangtod kanus apa mo na mahinulsulon og mapaubsanon unta nga kasing-kasing haron dili ta biyaan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra gyud makapanindot aning atong kinabuhi apan ga kinahanglan siya mapaubsanon og mahinulsulon nga kasing-kasing. Matud pa ni Kristo, kung kuyog ko ninyo, wa gyud kasubo, way puasa, way problemang dili masulbad. Apan una kumukuyog ninyo, kinahanglang duna mo'y mapaubsanon, mahinulsulon, og mapasayloon nga kasing-kasing, dili pagarbuhon, dili tigdaog-daog, og tiglutos sa mga kabus og mga timawa na katawhan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa puasa, gihatagan kitag higayon sa pagbag-o sa atong kasing-kasing. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga isip mga sumusunod ni Kristo, ipahiuyon nato ang atong kaugalingon ngadto sa mga lagda sa atong langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang katawhan sa Dios mulahutay diha sa ilang mga pagsakripisyo sulod ning panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanan nga naglimod sa ilang kaugalingon tungod ug alang sa Ginoo, makakaplag og kalipay uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon ug sila nga nakigharong sa mga kagul-anan sa kinabuhi, mapuno sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga kaigsuunan, kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mihalina, malipayong muambit sa kinabuhi sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mungkugma, sa lupaw sa tusa. Kining pano, kining bino, ginabasa kamot sa tao. Ang imo mga grasya, mga sa pangaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo og maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang buktong nga gipabot ko, ang gugma kong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hugot nagatuo, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga among pagkalawat, makalimpyo kanamo sa tanang sala, ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalimpyo sa kasing-kasing. Mahitabo ra ni kon ang Ginoo ato gyong papuyon pinaagi sa pagtuman sa iyang mga pulong. Salamat sa nagtuman sa pulong sa Ginoo ug nagtabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit og slots. Mao ni ang atong update sa SBF DAG para sa atong kumbento. 52,416 na ang atong halin, na apay 7,584 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,428 na ang atong nadawat. Sa God's Healing and Deliverance Powers or GHDP, para niyaning atong Holy Week, o sa atong Fiesta, 12 Fiesta Celebration, nahalina na tag 3,015 ka slots, na apay 66,985 ka slots na available. Nya, nasa ni 12 slot challenge, na tag 1,200, niabot na sag 68 ka challenge ang atong nadawat. Kadto sang haligi para ni Mama Mary, HPMM, nahalina na taog 6,509, na apay 5,491 nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na asa ni 20 slot challenge nga tag 2,034 na sad ang atong na dawat. So pakpakan nato ang namalit natog slots. Salamat kayo. Nya magsugod na sadta sa atong Via Crucis dinhi matag Biyernes. Karon Biyernes inighuman sa misa sa alas 6 na atay Via Crucis dinhi lang libot lang sa sulod sa simbahan. Iawhag sad mo pag apil. Nya ang mga chapel sad nato
kining atong mga chapels under sa atong parokya, giawhag sad nako nga aduna gyud mo'y Via Cruces kada Biyernes. Mag-schedule lang og unsang orasa. Atong iampo meaning atong Via Cruces or Way of the Cross ang kalinaw gyud sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod aning nagsinangabot nga eleksyon nga mapili gid unta nato ang mga maayong mga leaders o palusot gid unta ang tinuod nga result sa eleksyon, malikayan unta ng dagdag bawas o kanang mga vote buying o uban pang anomalya sa eleksyon. Munay atong iampo niya ang atong confirmation April 26, mass wedding May 1, niya ang deadline sa registration sa mass wedding March 30. Sa confirmation ang deadline April 10. Ato sang suportahan ang Dinner for a Cause sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate nga gipasiugdahan ni Father Monico Katubig. Subaya lang aning atong kuan dinhi na sila'y tarpaulin or moadto ba mo og Santo Rosario or diri sa atong opisina na say mga tickets nga gibaligya para ani. Unya padayon sad mo pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Pila naman ni atong subscriber? 230,000 atong subscriber. Mo nay unan yung tan-awon aron makahibaw mo nga ato ginang channel. View, like, share ug subscribe. Pinaagi ni ana daghan ang ma-spread nato no nga daghang maminaw o makapalawom sa atong pamalandong sa pulong sa Ginoo. Nya makahatag sad og income sa atong parokya nga atong gamiton sa mga charitable expenses. Sa una og naay moduol nato dinhi ato mang tagaag bugas nga 5 kilo o gamayng cash mga 200. Karon kay wa naman tay kwarta, wa na say bugas. Nahurot naman kay perti magyud sang daghanag manganhi. So ang ato na lang ihatag kwarta na lang gamay. Wa naman lisod naman sa dangang magpakanaa gitagwa. So kamo mga amo man ang tawag og mga Jesus, kamo mga Jesus nga moari diri, pasensyahay lang kita ha. Gadako na lang ang among gugmas paghatag. Pero magsige mo view, like, share aning atong YouTube channel, basig madako-dako ang atong income, kahatag-hatag kita og arang-arang. Kay ubay-ubay na gid ni sila manganhi dinhi. Manabi man sad. Unya ang atong kuan Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Makalikay sad mo ani sa scammers. Tanawa kanunay ang atong mga official information aron dili mo mabiktimas mga scammers. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo nakaroon. Nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe